Ang kagahapon karon nga atong hatagan og pagtagan. Kagahapon sa usa ka lalaki nga nagpatago sa pangalang Ding Dong. Nagsabdangan na nibuyo sa lumbog margo sa tubig sa Buanga del Sur. Ding Dong, kung nagpaminaw ka man karon, aniya kining imong mga panid sa kagahapon. Mga tinahod kong magsisibyan sa programang mga panid sa kagahapon. Kanimo Kuya Romy, mayong gabi. Mayong gabi usab sa tanan nga nagpaminaw karon ning istasyon o sa tanan nga maabot sa akong kaagi nga diin sila maminaw mga lagyo nga dapit Kuya Romy. O sa tanan usab nga nag-view karon sa programa ng mga panid sa kagahapon. Kuya, kining akong kaagi, ako sa kining ipaambit sa kadaghanan kay gusto sa bako nga makuhaan kini og pagtulunan. Ako kining sugdan pinaagi sa pagpangayo kaninyo sa awit nga naguluhan sa isang sulyap mo. Kapag tumitingin ka, natutunaw ako. Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang malamulo. Bakit kapag nakikita ka, parang nasa pinado ko? Bakit kapag kausap kita, nakuutan sa'yo? Bakit kapag nandito ka, nababaliw ako? Nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulat mo ay nabihan ako, para bang iba na ang lahat ko. Sa isang sulat mo naligay. Bay Wilson, bay. Bay, nakuha ang imong klase bay, no? Oo, bay. Imo, bay. Kining wa palagi. Bay. Oh. Nakakita ka sa ako nakita? Asagot. Kanang katalikod. Kaya. Ipod kay lubot bay, no? Hindi taglawas, bay. Wow! Ang sampot pa imo. Grabe ka bumbong sampot, bay. Kung mauyab na ko na og ana. Manganda ko ba yung anak kong uyab, bay? Unahan na sabdayin ko nimo. Ang ako lang ba't yun? Ang ako lang manganda sa buong yung anak ba? Kwapong lawas, bay. Dali bay. Mudok padul-dul ta. Asan ka? Nagtalikod man siya siguro ga bayad ni og tuition. Siguro, bay. Ako lang doon ba? Pasamangin po tayo magbayad ba, bay? Sige. Tana. Wow, body bay. Ang lawas, oh. Grabe lawas, bay. Labihan ka bigot. Makapimpal din lawas, bay. Agoy. Ni atubang bay. Allah! Agoy. Tumuha gina, bay. Tumuha na gina. Nganong ningo magka nga ako ara? Simuan mo ng tao? Bay. Talikod jinik. Sayang lang. Labihan ka sexy unta. Pero ang dagway, wala yung di na ko mataik. Si Boy Wilson, labihan yung pangangkon nga iya pag-atubang. Labihan mo yung taong pagkapati ay taos dagway. Pero masukura ba ang Lord kung manaway ta sa itong isig katao? Pero
Tinuod, kung magtalikod siya, labihan ka pikot ang lawas. Lubot pa'y imo nga, labihan ka igwad. Mas maayo pa nga, kuwaon ako to kong libro. Magbasa-basa, hinuon ko. Di pa ako katulgon eh. Maliit na gikos klase ay. Saba pa man sa room. Musod na ko. Uy. Nagka-classmate madaimi ang babayhana. Transferi yun din ay. Kay, ikaduha pa kasi mana sa pagsugod sa klase. Karong pa man sa nisunod. Uy, ang bakanting nga lingkuranan. Tapad na ba mi? Ang bakanting nga lingkuranan. Maurag yung kanan. Naasi ang tapad. Muling ko. Hi. By the way, just call me Desiree. Ikaw? Ako? Tawag lang ko sa kong angga. Ding-dong. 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 Apili mo, wala kayo ko nakasabot sa klase ni ma'am kaganina. Maulagi. Itutok siya na ako. Ingon sa... Ding-dong. Friend na ta ha? Friend na. Pwede ko nga mabisita niyo sa imong boarding house? Bisita na di ay? Okay. Bisita. O na ba'y Wilson? Pagpanggawas na mo sa eskwelahan. Nagkuhog mo. Sino misabay yun ako? Misabay siya. Kuyawa. Bilag yung ganyan, kung nabilag mo bay. Pero bay, gitanaaw mi bay. Ha? Gipananaw in taon mi. Mga Sa- artista. Sikat mo, ilang taon na. Mga estudyante sa nabinas mga classmate, nagkatawa. Bahag sa bayan ng slabay. Saman, kumusta naman mo? Ambot lang ka bay. Kung unsaon ako ni. Mudipig-dipig na maging mabayhana. Mudipig na ako. Huwag pa paglawas bayan na bay. Di na ligit lawas. Pero, Pagkilak yung kawing mawa na si mo ha. ang naong, Ayaw may na ilong nga labihang mubua. Ayaw na nauna-una ang naong bay. Ayaw na lang tawang naong. Taklapin na lang picture ni Jiloxin. Ikaw, no? Binuang nga lagi ko ni mo. Taklapan ko taon. Ding-dong! Ding-dong! Naa ka na ba din ha sa imong lawak? Ding-dong! Oy, ma'am. Ding-dong! Marika! Ali! Unsa man, ma'am? Maningil ka? Dili, oy. Doon ay nangita ni mo. Bye-bye. Babae? Doon naman to'y dalang nga cake. Doon ay dalang nga mga chocolate. Alang daw ni mo. Oy, Ding-dong. Nasayod ko. Napalakiro ka kaayo. Basik, mo pa ng tilokon. Asam ko na na, ma'am? Basin ba? Og kanang babae nga mianhe din he. Imo pagyud ng patulan. Di ba? Ang mga hinigugma nimo mga gwapa. Ma'am, Kanto mga nanganhe din he. Di ba mga gwapa man to? wala na to sila, ma'am. Ako na itong ibang bulagan. Di ay. Og maog ka na imong gipuli.
Wala man boy. Wala ko nagipuli. Sige na, gawasan na dito. O kayo kalimot ha, sa bangon ninyo din sa boarding house. O lagi ma'am, magpadala og allowance na ko si Papa. Sige, basta magpaabot ko. Mianhig gid ay si Desiree. Nasahid ko din doon na imo lang kong gitubay-tubayan. Desiree, Pansaman, maulaw ka nga makikuyog na ako. Gumigan ka inaan niya akong dagway. dili mo sa inyo ni Ana. Ang ako lang nga. Kita lang ang taon. Dili eh. Bisan pa man, o inaan niya akong dagway. Apan, binuhat kahapon ko sa kahitasan. Usahay bitaw, magkaingon ko sa akong kaugalingon. Ngano nga, ang akong lawas, wala ni pakay sa akong naong. Doon mga lalaki. Nga ganahan na, kanunay nilang kong magtalikod. Mao ba Desiree? Sa ako, okay lang ka eh. Basta ha. Dingdong. Niuban ko ni mo din Dini sa hotel. Kaya ron, mag-istoryahan na ita. Gusto dyan ko nga, mag-istoryahan na ita maayo. Ikaw pa kinibayad din sa hotel. Desiree, Dingdong, nahigugma ko ni mo. Desiree, di ba gainan ko na ikaw nga doon ako'y hinigugma? Pero, wala sila din Di ba, matod mo nga tuas Manila ang imong higugma. Dingdong, I love you so much. Desiree, Dingdong, buhay ko. Naunsa ka ba? Dingdong, ang kuna ko. Andam ko nga mo hatag sa akong kaugalingon nga nahangin mo. Desiree, please. Mas maayo pa nga. Maggawas na din sa hotel. Kuya Romy, ingon ni adtong mapanghitabo. Siya kayod ang naguna-una nga ninako. Dili kalimod ko ya nga di ingon sa pagpanghambog. Dagwayan sab ko. Ug porma sa bang akong lawas. Mao madaghang kay mga babae nga naibog nako. Tuod ay dito ko nagtungha sa Pagadian City sa usas mga eskwelahan dito sa kolehiyo. Og dito nako nakita si Desiree. Sa tinuray lang kuya, wadyo ko nahigugman niya. Apan siya gayod ang mogasto kung magpa-snack, mogasto kung ano na kami mga lakaw. Og pipila ka buwan na humarag yun ang first semester. Pagka second semester, inguning nahitabo. Bible son, Okay. wala dyan ko nakakita ba ni Desiree? Basin undang ba eh? Ampot lang sab ka ha. Basin undang to ba kay? Asa nakakatong babayhana? Basin undang to kay. Ikaw pa ba eh? Di mo natutunggi. Di mo sa. Natutunggi. Ano ki? Bye. Maro na ka eh. Di ba gisultihan ko na ikaw? Nga, gidala ko niya sa hotel. Mao ka. Siyang nagbayad. Sabay-sabay lang Ay, ito ba eh? gusto niya nga, tilawan lang ako pagkalalaki. Di ako bilog ni Apan, Di ako bilog ni ako ni Malibad.
Di man yun ako matake, bay. Karon ba di ko ka balong lalaki ba nga nabalibad ay isa sa kababay? Ambot lang ba? Sa ikaw ba yung natamilian kay ko? Kagit Di ba? Mabit naman. Nagkakita ka ni Rosalie. Katuwa ko hinigugma, di ba gwapa? Gwapa. Oh. Si Carmela. Di ba gwapa? Gwapa sa to. Si Seni. Naghana Kunya, lagi. mapunta lang ko sa babae nga. Bay. Lalagot. Dili man niingon ba Wilson? Gananaway ko. Aman bay. Ang ako lang, na di ko gustong katawaan. Kuya Romy, lagturong ko na lang pag-asoy. Nining akong kaagi. Nagkahuman ko sa college, o nag-uban gihapon kami sa akong barkada nga si Wilson. Nagkakita namin trabaho. Pipili na katuig ang nakalabay. O unya. Bay, sige na kao na. Dahil ka nag-i-order din sa restaurant. Sweldo ko na to. Mau tayo. Bye-bye. Oh. Wow. Kasiksi ba? Kana may sulod. Dili sa restaurant. Sagot? Tanawa, oh. Gabihan ka siksi. Okay. Gwapa lawas bay. Puti. Tanawa ba, Wilson? Puti ko bay. Labihan ka puti. Pagkatupan ba, mastisa. Allah. Mauna din akong gipagkita. Kana na ganda ko ayaw ba. Musugot ko na yun bay. Kinahalan nga, makailan ako na ba. Muduol ko. Pangayuan akong number. Sige bay. Pangayuan ako. Just call me Agnes. Agnes? Abi mo, Agnes? Ingon sa, di lang ko makahinumdum. Tudagi pa niyang tingog. Mau pa? Ako, ingan sa nakita ko na ikaw kaniyang to. By the way, ay kalimut sa kungan, ha? Dingdong? Ako, makalimot? Okay lang. So, asa man ta karon? Humandi na sa restaurant, di ba? Ay, thank you day ha, sa pagbayad. Nagtunga mi sa kong kauban. Oo. Ito nga na mo. Gitutukan magugunin niyo. Labihan ka, guwapa mong kukain ka. Tinuod. Kamu malalaki, no? Bulatik lang yung kaayo. Bulati ko dang. May palaso di ba katuga tas noon? Di ba? Ha? Bulati ko dang. Basta, muadto ko sa lugar nga imong gipuyan. Ha? Agnes? Mayo kay wala ko na nag-Indian Agnes. Aminin mo, dili ko makahimo sa pagbalibad sa lalaki na susama ni mo. Tinuod ka? Oh, gumikan kay dagwayan sa ka. Gumikan kay, sa una ko lang pagtanaw ni mo, gibati ko na sabang, Unsa? pagbati nga, ingon sa nagkagusto ko ni mo. Tinuod ka, Agnes? Yes, tinuod. Siguro, dili kay mga hinigugman, no? Mga
Mga gyud. Oh, mga hinigugma. Daghan siguro ka kinigugma, di ba? Wow eh. Kung panalitan, maguyod ta. Ikaw pa akong higugma. Tinuod ka? Siguro, daghan ka imong mapapay nga. Ma-in-love ni mo. O siguro ka ni Adto, dunay daghang mga babae nga imong gipahilak. Wow eh. Agnes, di lang ko magpaligoy-ligoy pa. Na-in-love ko nimo. Nakagusto ko nimo. Kaulano na. Sige. Adto dito sa unahan, oh. Dito sa may kubo. Sige na. Mauna by Wilson. Oh, kumusta ka yung mag-date niyo ba? Oh, Nag-date mo? Nga. bay. Kapila na gumi nag-date. Oh, Og, nga. Naka-date yun? amot lang. Di naman ko mahimutang eh. Hmm, Di na ko mahimutang sa akong kaugalingon. gugma na naman ba? Nahigugman ako nga to niya. Ambot lang ha. Di na ko gustong mahanaw siya na ako. Ilabi na nga doon na ninahitabo na mo. Ah, Oh, oh, yan nagihatag ang iyang kaugalingon nga nila ako. hindi ko na ba? Di ka magkatuo. Di ba? Og, ako na siyang agdahon na magpakasal ming duha. Mao ka na ba, Wilson? Agdahon ako si Agnes na magpakasal namin. Unsa? Magpakasal? Oo, magpakasulta. Ato na ko'y tinigom. O mahimo nga magplano na tas tanan. No. Dili ko masagot. Ano na pa ya? Mga butang nga. Gusto na akong imo mahibawan. Ha? Dingdong. Nakahindong ka man siguro. Ngayon ay babae nga imong gidaog-daog kaniadto, di ba? Babae nga gidawdaw? Oo. O ako'y babae nga gidawdaw. Babae nga. Nahigugma ni mo. Babae nga nakagusto ni mo. Apan, dili ka. Gumikan kay. Laksot siya o panagway. Agnes. Kaniadto. Doon ako ninumduman. O gusto ka masayod. O si kinsa ka tumong babae. Agnes. Si Desiree. Nakahinumdum ko. Oh, si Desiree. O nasahid ka pa kung kinsa si Desiree. Kinsa? Ako, Mao ba? Desiree. Agnes. Usara ka mo? nawala ko. Miapas ko sa akong mga ginikanan. Dito sa Amerika. O dito gibausab na akong panagway. Dili ko gustong katawan. Dili ko gusto nga binuangan sa mga lalaki. O karon di ba? Nga nakita ta pag-usap. Akong gihatag kanimo ang tanan. Ang akong pagkababae. Akong gihatag kanimo. Agnes, I'm sorry. Pasaylo ako. Musugot ka. Magpakasal tang duha.
Di ko masagot. Iko na. Iko na ang tanan. Bisan pa mga tunay nahitabo ka natin duha. Di ko magpakasahan mo. I'm sorry, Dingdong. Agnes, Ay ko kawiri. Mulakaw na ko. O mo na kining katapusan na itong panikita. Agnes. Sige, tina ka na. Desiree! Agnes! Desiree! Bakit kapag tumitingin ka, natutunan ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit Uy, Romy, maugini ang kagahapon na lisod na akong mahikalimgan. Naliksyon yun ko, niya tumigayon na. Dili day maayong mudyansta sa atong isikataw. O ilabi na, mudaog-daog ta sa atong isikataw. Karon, ni ako sa lumbog margo sa tubig, sambong at lisor, kay naminyo kong taga din eh. Di lang kong kutog, daghang salamat sa iyong paghatag o pagtagat, nining akong kagahapon. Ang inyong magtalampo, Dingdong, lumbog, margo sa tubig, sambong at lisor. Inyong nabati ang lain usab ni suhat kagahapon nga atong gihatagan og pagtagad pinaagid dinhi sa atong tulumanon. Mga panid sa kagahapon.